Maayong adlaw kaninyong tanan nga napaminaw karon. Ngayong tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Dr. na Iling Batan. Ingon man, sa mga artista nga makatag o kinapuhi ning akong suwat suliran. Itago lang ko ninyo sa pangalan Jel. May 13 anyos pa ko. Ayan na lang po disulta ang akong address kay makadungog unyang akong papa. Punto legal o problema sa among pamilya kining akong suliran. Milayas man gud ang among mama o ako may kipasol sa akong papa. Aron inyong hisabtan, ingon inang mga paghitabo. Ha? Kaunto na ron? Huwag ka pa kalungan? Asa may ako lungagon nga waman tay bugas. Nagpaabot gani minimong maabot kay basig makadakag bugas. Pagkabagat! Managpamanggod ka. Huwag sa'yo kayo diskarte na! Huwag kayo diskarte pagkasawa! Kung wat ako dirisbay! Mangita kang diskarte mo! Saan ako oy nga magdiskarte mo kung pangita? Di ba sa ko kabiya din sa bayan manarbaho ka nagbantay man ko sa ato mga anak. Di ka magkapangahuam? Mamaylo kag bugas! Taon Pedro, oy, naggana kay kukuham sa ato mga silingan nga way ilis-ilis. Mabugas man o masudaan o noodles. Aron lang ito makakaon na ito mga anak. Nahurot na nga akong diskarte sa pagpanguham sa itong mga silingan. Mauhaw na ko. Kung ingon na naman ka, gaway diskarte, ha? Ha? Kung ingon na naman ka pag-asawa, huwag ka giselbe, dire. Ako, Goroya, Pedro! Ayaw, saan si Kwato? Hindi mo danas mo, Papa! Saan si Kwato? Ayaw lang ito po si Mama ka! Okay, Council. Palayo. Dadali mo mga manghod sa layo. Palayo mo din sa bay. Aron di ta mo papel sa magbunog. Ate, papa si mama, Ate Jill. Ambot lang ko ni Kiway. Klaro yun tayo kipunog na ramayo ni Papa si Mama. Malituan yung papa, eh. Sigihanan niya pula to si mama. Kaluhan ni Mama paminaw. Ma! Pagilangin lang kita. Pagdani mong bunugam, ha? Natutupangin mo nga bilog dagang tuko. Dang Ricky, pagkuha nito og trapo ka, kitrapuhan na itong mga dugo, bunog sa lawas o bukto ni Mama. Oh, Ate Jill. Jill, anak. Paminaw. Mama, Paminaw. nga naman, ha? Layasan ko na ang imong amahan. Di ka na may baw sa imong mga manguda. Layas ko aron mangitag trabaho. Dili ko magpaabot nga mapatay pa ko sa inyong amahan. Ay, wala ka. Mabuda ko kwarta ni mo kung makakita na ako akong trabaho. Pero ma, masay kami na sa bunugo ni Papa. Dili siya makailabot ninyo. Kay iya mo mga anak. Basta anak, Jill, mauna to ha. Ikaw na'y bahala sa imong mga manghuda. Kay mo lang yas na ko. Ma. Milayas kit si Mama, kay perti man king bunugan niya atong last nga gibunog siya ni Papa. Loya na kayo siya nagkadugo na. Pero may mang kulatahon nagbunugan ni Papa si Mama, bisag gamay rang hinungdan. Apan, kadto ang pinagkagrabe, mauwa na makaanto si Mama og milayas. Misugot sab ko sa pagpananghid ni Mama nako, kay naluoy naman sab ko niya. Onya, Ate, ano yun si mama? Oh, siguro dong, kay ganihan naman to nikikan si Mama. pero si papa, huwag pa yun mauli. Maayo na sa toy. Kay kung uli pa siya dayon, basig maaptan niya si Mama. Nya dili ang makabiya si Mama. Bunugo na sab niya. Pero gutom na kay kote. Dali. Mangita ang saging malungag, ilawom sa abuhan. Bisag kamote. Aron lungagon o sugbaon lang nato aron madali. Tanate,
Ito na si Papa. Umura ko pog na po. Tago dong, tago. Ako rin ito bang ni Papa? Pa, Ano, ikaw ay nayable. Asa man, inahan ni mong way gamit. nilayasan na tang mama pa. Usa. Usa gilayasan. Asa? Asa milayas? Ako kaibaw. Mangita man ko na sa trabaho. Ang pasakit namang pagunit na ako pa. Ano mo man yung mapugi? Ah, kasato pa niya. Ikaw ang nakaingod nilayas si Minan. Dili, manggod ikaw pa, oy. Kaya mo Sa- sa kipunog. Ikaw ang nakaingod nilayas si Mama. Gay, wala mo pugi. Ha? Asa sumbong na rin? Saan mong banal pa? Bunog na kay ka. Iwala lang ka, Papa. Malagi wa ka mo gawas gani ay wa ka maapil og bunog ni Papa. Natulog naman si Papa sa kahupog. Manglayas na sabta. Niya paghapon mi sa among bahay ug matag bisag kamay nga sipyat namo. Bunogon ning Papa. Ilapin ako kay ako ang kanunang basolo ni Papa nga milaya si Mama. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, naluoy kong mama nga kanunang bunogon ni Papa. Maong misugot lang kumulaya siya. Apan, gusto bang gibuhat ni Mama nga piyaan mi niya? Ikadawang pangutana, gusto ba sab si Papa nga ako ang kanunay niyang basulon kung anong milaya si Mama? Kay daphag kuno ko, kay wa na ko pugni si Mama sa paglayas. Ako bagyong sa di ay nga milaya si Mama. Ikatulong pangutana, kanunay minbunogon sa akong mga igsuon ni Papa, kay wa naman si Mama nga mo ikanunay niyang bunogon. Pwede ba siya namong ipakiha sa pagsigyong kulata namo? Ikaw pa to katapusan. Wa na may mahibaw kung asa na karon si Mama. Kisa man ang makatabang namo aron mapangita si Mama. Kisa man ang makaluwas namo sa pagpamunog ni Papa. Ingon sa kong manghod nga manlayas sa kunomi. Maayo ka ha? Palihog, tabang yung tambagi ko. Kini ang akong suliran. Jel. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kini ang akong suliran. Anen na ko, once again, giguban kaninyo karong adlaw, si Dr. Rene Obra. Ako mutambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional, behavioral, personal, kay usaman ako ka psychiatrist, ug mga problema sa mga ginadiling drugas, kay usaman ako ka drug addiction specialist. Katong sigil nga pug hit-hit tag syabo, maloy taon mo dong sa inyong kaugalingon ug sa imong papa, ug mama ug members pamilya. Punong na yung taon na. Ang mga drug lord, like auto kada tuig, ikaw naakas rehab, mental ward or sa prisuan. Punong na bay. Kasi-kasing pamagi sa pagpadala sa mga sulat siliran rin ka na mo. Pwede ka na padala sa mong email suliran_612yahoo.com or sa atong Facebook account, kini nga akong Suliran Official Writers Page or riba sa mong batan sa 3rd floor, UCR Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang ato magkutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga do not force yourself to somebody who doesn't reciprocate your love and affection. One way ticket na gani. Ay nay, unom nay. Ano pamugos sa tantong kagalingon murag wabay ingnon ta mutual love and understanding and feeling, no? Kanang love mo good is mutual man na. Pwede ra pug one way pero do not expect something in return. I'm talking to relational love, kanang person to person. Kanang say love to profession, love to the country, love to whatever nga kanang mga dili human, no? Sa imong pet dog, sa imong tanom. Daghang klaseng sa love, no? Pero I'm referring to kanang human to human love, no? Okay, ang atong matatampo ko na dawa si Jel.
13 years old, bata pa kini si jail. Asa ni ila? Minglanilla, dito nang inyo jail. Bati ito sa drama. Taga-kuha ni si jail. Walay address, no? Walay address si jail. Anyway, I hope na naroon siya sa Region 7, 8 or the whole of Mindanao. Punto legal o family problem ng kang jail, no? No, dili man ko lawyer, pero sa among pagtuon sa pagka-doktor. In fact, board exam subject na, legal medicine. Ha? Sing mo mo, Dr. Obra, anong tabag-tambag ng mga legal na di man abogado? Ha? We have a subject na legal medicine. In fact, sa akong pag-practice o sa akong profession as a psychiatrist, sa manghambog rin ko sa akong mga barkadang mga tennis players, abogado, ikaw attorney, pila ba yung court appearances kada simana? Ingon siya mo na, ikaw mas daghan pa man siguro ko nimo. That's true, ha? During the peak of my practice, almost every day na ako sa korte. Mo na ako sa tikasan tas korte, dali ra kay ta maka-obserbar. Kay parehal ko nagsabot sa bungiro kaya tikasan tas buwangan, dali ra ka maka-obserbar. So ako Dr. Rene Obra na ako sa korte permis. Tikasan ko, dali ra ko maka-obserbar. Na ako ibot pasabot na, mo makasabot ka attorney, fiscal o judge, ha? Okay. Standby mo mga sukintig paminaw kay mobalik mi kauman ani nga pahinom. There si jail punto legal ako lang basahon ning kamot ay kanila ha. Pero ako balik ko na ako knowledge about pangayolan ning problema ha because usa man ako ka psychiatrist no. Permi kong nas korte. Sa una ha karon din na kayo. Una mga tayo. Naloy kong mama nga kanunay yung gibunog ni papa. Maong nisugot na lang kung mulayas siya. Apan husto ba ang ibuhat ni mama nga biyaan mi niya? Kung di nagmatabang yun, kanang mawaligi na, do not force yourself to somebody who doesn't reciprocate your love and affection. Kung pansing ba gani ka, ha? Tabong naminaw na ko mga asawa, o mga partner, pansing ba gani ka, isumbong, ha? Natay gitawag og Domestic Violence Act, no? Republic Act 9262, ha? Confident kayo ka ganay, kay pirmi lagi ko na skurter eh. Tari sa kong trabaho. Ako lang yan ang isgutan yun, unsa maning Republic Act 9262, man akong basa sa tanan ng mga pangutana ni jail, no? Legal maning uban na kasagaran legal, no? Ikaw na pangutana. Gusto ba sa si Papa nga ako ang kanunay niyang gibaso nga nung nilaya si Mama? Inaunsa ba sa ni mong Papa? Oy, pakonsulta ko ni Dr. ni Obra ni mong Papa kay basig yabag na ni. Di ba ni palahubog o user ni Sabo? Posible kay danghag ko kay wala ko pugi si Mama. Since bitaw ka 13 years old ka yung pugong ka si mong Mama. Ako may yang gibasol nga nganong ninglayas kuno ang iyang mama. So si jail may gibaso siyang papa, no? Kisa may papa ning jail kung na may mura binata kini pangutok ba, ha? Ikatulong po ta. Kanunay ning bunugon sa akong may igsuon ni papa kay wala man gud si mama mo kanunay niyang bunugon. Pwede ba siya namong makiha, sige, pangulatan na mo, pwede ko kayo. So, isumbong niya sa inyong mga barangay officials. So, manibutan mo sa inyong address. Isumbong niya sa mga barangay officials o sa social worker. Kinaatay Republic Act 9262. Ha? Nagputihir sa mga membros pamilya na mawaligi na bundo. Sa unang gud may unta ay dili lang ta mga labutan na bay kay ilar man na sa pamilya. Karon di na ro mao ha. Bisag dili ka pulis. Isog lang na dako kag lawas. Nay asawa na kita ano mong gibunog, labi na mong parinti. Pwede naman ang dakpor ng bala. Maayo kag ay kido. Pero mas maayo na lang tawag kag barangay tanod. Or pulis ba? Dili na pwede nang maminaw lang tatong silingan, kulatado kayo sa iyong bana. Dili na pwede karon. Pwede na mapusas ng imong bana, imong papa jail. Kaupat, kung katapusan po na wala na may mahibaw kung asa si mama karon. Kinsa man ang among makatabang na mo o mangita ni mama. So nanggingon, doon mo dahil sa inyong barangay officials, mga municipal officials, social worker, most likely, para makatabang ninyo pagpangita. Manta sa'yo. Normal na karon ka naman tayo Facebook, o yung mama po ni jail, nga naminaw karon, pakiramdam po da jail, Dahil kay dili, muning ma'am, dili lang kay, sulusulo na lang po ka,
Po'y sigurado po napo po nilain pong partner, no? Di pukot din, di ka na totally roll that out, ha? Nga biya mong mama, kay nasignahan na po, di ka na totally roll that out, ha? Kay mauligi na dili siya happy sa iyang kinabuhi with your papa, Jel, kay bunugon lagi siya, no? So, mapatabang ka sa mga barangay officials, manglayas mo diha sa inyo with your mga igsoon, ang pangutana, asa man mo mo adto? Kisa may parinting ang pasalig po nung amuman ninyo, pagbuhin ninyo, pag-edukar ninyo, ano yung pangutana. So, una-una lang ka, kay mawalagin ng kasagaran na itabo, lagi, ngayon nga, papiso tagig ka, papiso na ka, madugta ka sa prisuhan. Pangutana, mapriso na yung papa, niya, mo ni breadwinner sa pamilya, so we have to think the both ends ba, the pros and cons ba. So, sa maning gitawag na itong domestic violence. Ako lagi nang i-discuss good thoroughly, no? Para sa namino na ito karong mga pariparehan ng problema, ha? Okay na, magini, yun na yung mga bana, labi naghubog, ginaguli, labi nagkahit-hit og siya, labi napildi sa madyong, o napildi sa buwangan, init o gulo, sos, sa mga bata man tayo kulatahon. So, ang kining domestic violence, usan na siya ka pagpang-abuso sa membro sa pamilya, nga naay inunta close relationship, ha? Close relationship, or not necessarily membro sa pamilya, ha? Asa man ni mahitabo ning gitawag na itong domestic violence. Most likely sa balay ni. Pwede po siya sa workplace, pwede sa eskwelahan, pwede gani sa dalan. Basta kaila ang duhadaan, ha? Na sila'y close relationship. Muna yung definition sa domestic violence. Nga, gihimo ang usa ka pag-abuso sa ngadto sa usa ka tawo nga sila daan kaila, ha? Kaila sa daan. Dili sila kaila. Unsa man yung pag-abuso nga akong giisgutan, pwede ka siya most likely physical, pwede psychological, emotional, mahimog financial ng pag-abuso, ha? Na ikaw bitaw siya, i-intimidate, kanang sigaan, singkahan, i-threaten, mula bang di-blame, nainitabo ni mo, di-blame ka si mong papa, nanilaya si mong mama, manugulitaw nga ikaw may i-blame. Bata ka pa nimo, minor pa ka, 13 pa yung edad. No, ay mong papa, nag-control diya sa inyong panimalay, so may pagita po ninyo mong papa. Ha? May pati mayo ng tagang budget, ipalit bugas susudan. Ha? So, humiliate ka, kawawan, these are the form of domestic violence. Kung balik ko, dili lang ka, ginahon mong buhok, sukmagon ka, karatiyon ka, usara na, physical violence na siya. Kung na mga emotional, financial, economic, psychological, sexual, ha? Mo na yung mga klase sa domestic violence. Unsa may epekto ani nga to sa biktima in town? Sa side sa psychology, ay sa psychiatrist man lingo, maka-cause ni siya depression, anxiety, kanya mahimo ka tao ka misog lack na ka og kon bitaw, lack na ka og self-confidence, ha? Insecure ka, nga dali ka muhilak, nga emotional o nya kaan ka dali ka mairitar, ha? Ang imong social interaction affected kay nanali kay mga inhibitions tungod lagi sa netabo sa imong kinabuhi. So unsa na akong ikatambag ngadto sa mga tao para mo jail nga dili in town malabian aning gitawag na tong domestic violence. Itong ani siya, ha? Itong ani siya sa mga otoridad, ha? Para mo improve ang quality sa inyong kinabuhi diyan dapita sa inyo, sa imong panimalay, ha? Dili kay tungod kay papa siya na siya liberty, na siya authority, na siya katungod sa pagdapat ninyo, pagsingka ninyo, pag-usap ninyo, pwede man ang bata disiplinahon. Pero kinantag, ang pagsingka, ang pagbunal, ang pag-unsa pa man diya, why gong basihan, tabalang, kay mood niya nga, buhati na, dili na namaw. Huwag na siguro ni psychopathology ni mong papa diyan, no? Pakonsultan ni doktor ni obra. Dako ko pagto user niya or palahubog. Ha, mo amne kasagaran may tabawod. You take it seriously ba? Ha? Imo gini itugan kada sinong opisyal sa barangay, ha? Nya kinahanglan nga makakuan ka kanang mangita pamaagi nga naay makatabang nimo, mga parinti, mga tito, tita na ba? Na maka tambag-tambag ko sa imong papa nga dili in taon pud niya abuso tamong mga magsuon. Una na, plano mo maglayas niya sa inyo. Ako pangutana, asa mo adto? Kanang parinter ba mahal na primero. Namadugay na labi nagdaghan mo. Asos mo reklamo na mahal ba yung bugas. Mahilang di ka pa sa eleksyon kay nakadawat og 1,000, 2,000, porbida. Pagkahuman,
tulo ka tuig, 5 ka tuig, itong kantos, buhay bugas. Kaya ang bugas sa inyo, pating mahala na. Kaya gikontrolar na sa mga negosyante nga, dako kay gasto, panahon sa eleksyon. O, ano na, anong nabot na tag-eleksyon? Bago-bagong nag-eleksyon, God? No? Ako yung siya niya, ha? Gapon, di ko ma-mention nga. Na ako yung pasyente. Ha? Na-depress, suicidal. Usap siya ng konsihal sa ilang barangay. Isukol siya pagdagag barangay captain sa ilang incumbent barangay. Mas ako siya gihatag kaysa barangay captain. Pero naon sa mga napildi man siya. Ha? Mas influensya ang barangay captain tingali. Ngayon siya, isubmarino ko, no? I don't know. So, mga na-depress. Sa makausap pa, before ko sign off, mayroon ko. Hangtod dili mahuno ning pinalitay ug boto panahon sa eleksyon, magpabilin gyud ang pobre kitang Pilipinas. Tuhoy lang ko ninyo. Kini nga ako dili nabasahan sa libro, dili kay ay na isulyan ako. Nakaadto man gud kuning atong mga niburing nga mga countries dinhi sa Asia, sa Amerika, Europe, Australia, daghan kay natuan yung mga nason. Pobre gyud kay ta, layo ra gyud kay ta. Ha? Mga politiko, like auto, sus, petinda to Pero tanawar ko, magbiyahe ka, petin daghan ng bahay yung tao na puting luuya Mga na itong kahintang ng Pilipinas. Dagkong gasto ang mga politiko pa ng seleksyon. Ay na lang tayo ng public service. Bawiyo na nila. Kaya para na nagpundo sa seleksyon. Hindi magpundo na may pamalit po. Nahimo na bitaw ng pattern. Nawakoy pare ng nabatian ng mo discourage. Padre, o ka ng mga pastor, ha? Ako masulti lang ko. Hindi po kang bati. Basig mo po ng gisdutan. Wakoy pare na nabatian ng discourage pagdawat kung subay pa ng seleksyon. Ako lang yun ang isulti ha, kay dugay na kayo kung naglagot aning isyuha nga, pero din pubrihagin na to. Alright, so inawat na kasabot ka, Jel, sa basin pong, tinangin mong papa, basin pong napildi ni seleksyon. Okay, so from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak Aramen. Ako si Dr. Rene Obra, mayingon hasta la vista, until the next time, bye-bye! Tatak RMN. Mo